guys, good morning. Ano na tayo mga guys, nakaabot jud mi og umhon. Ado na may pangitaan ni guys. Og nakita na jud namo ang ilang balay. Wa pa ko kaani og umhon guys. Hindop na din dapita. Tag-iya sa yuta ning among gianhian ani guys kay muhanyo mi og luna. Nga gamay nga among kapatukuran og payag kay murag abto jug dagat mo among Pinoy-anan guys. Munang nahukmanan mo nga mangita na pamiglaing yuta. Ani abot ni sa umhon ani kay ang tag-iya na mas umhon. Mo na nga amo jud siyang gipangita gihapon guys. Hantod nga niabot mi aning dapita. Hinay ko naglakaw ani guys kay ang akong tiil nabasa mga kaay sa una. Gadama gud mi ginamos guys. Nabasa ga among mga tiil kay among magisanday sa among tiil kay sakay magmotor guys. Dili magdaog. Butang og kanang maglabigar ang motor. Di medyo ka maglihok ani guys basta giagwanta lang mo ang kakatol sa una nga na kon sa among tiil ani guys mo na nga sinda ko pahid-pahid aning druwan. Muna nga akong kauban guys, maghuwat in town og asar ako. Muna among gipangita jud ning maong tao guys. Hantod yun nga nakaabot ra jud mi di adtong dapita. To gitudlo mao kuno to dapita na diha trabaho ang among gipangita guys. So amo jung gianha. Banuban naman po ko aning baji guys kay namasin lagi ta og makahandyo. Malas lang yun guys kay di man da itugot ag iyahang area. Subo lang po palandungon. Unsaon man lagi di man takabuot. Nanguli lang man taon mi ani guys. Pailob lang ta o wa gyud mahimo atong tuyo guys. Pero na bilib ko sa umhon guys kay ang ila dihang barangay kay nalibutan og karsada bitaw. Wa na ko ka pictures pod as Marawis kay diha mi agis Marawis umhon. Wa ko ka picture sa ilang eskwelahan guys. Ang ngayon jamo dos andanas sa ilang eskwelahan. Sa high school guys. Nama day high school sa Marawis. Amo na ni ang bukid guys nga dala nga atong gisubay mo ni bukid nga gwapo pug mga dalan na espalto na ato makita guys. Kapila na itong ko grado pangita og asa jud tay among mapuy-an ani guys. Kita man joy mag-adjom-adjom. Mintras di pa muhabagat guys naa na tay makita nga luna kay arto ang balhinan kay apiki kaayo og habagat na. Ang atong isgutan ni guys kabahin sa ilang agianan ani ba bisag na sila sa bukid guys giateman gapon sila sa gobyerno ani ato makita guys hapsay pero dunay dapit guys nga ako ang naagian nga nahugpag in town. Tingali ka itong linog-linog to. Pero ano na nga, tingali to dapit. Ato rin na siyang malabyan guys. Pero gisugdan na hinoon po o trabaho, maagian na hinoon po mga sakyanan. Hapsay og hinlo kay ilang area, ilang dalan. Dakong patag ba ng bukid aning dapit sa umhon? Dako kay kadaruhan sila guys. Maayo ang pagpang nguma nila ani. Sa among pag-adto guys, murag nangani. Wa magkapareho na apoy gatanom. Nay nagkamot. Sa pagpauli na namo ani guys.
mo nakakuha ko og video. Apikili ka adyo kung magdagan ang motor kung magkuha tag video guys kay hadlok tag matagak. Pero nang libasag lang jud ko guys kay aron jud ko makakuha og mga video nga naa sa kabukiran. Ambot kung saan ning lugara guys. Wa man ko masinati aning baryoha unsa na ning lugara. Makita na to guys oh. Wa ko may baon nig asa ni dapit sa Valencia murag humana menes Marawis murag butong Patima. Mamang tingali ni. Lindot ka ilang agianan, oh. Mo na ning partiha, guys. Mo din ning wa masiminto. Kay murag na ay problema ani, guys. Pero nubo ra hinumpod ni Sidja. Ambot kung say problema ani wa pa man ni isemento mga di ko masayap ani guys mga 1 kilometers tingali ni wa ra ba